Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang sibya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion ana makita sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 29 hangtod sa 39. Ang giingon diri mga kaigsunan, gikan sa sinaguga miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon ug ni Andres. Kauban niya si Santiago, si Juan ug ang ubang tinunan. Niining higayuna ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan dayon siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod nagpundok didto sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon si Jesus ug migawa sa balay, miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya, nakit-an nila siya ug giingnan, ang tanan nangita kanimo. Apan bitubag si Jesus, mangadto kita sa silingang mga lungsod, kinahanglang sangyawan ko usab sila, mianhi ako alang niining maong katuyuan. Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. May the Lord bless the hearing and meditation of His word this evening. Sumala sa atong nakita na mga kaigsuunan, immediately pagkahuman dayon sa pagtintal sa yawa sa atong Ginoong Hesukristo didto sa kamingawan, gisugdan dayon ni Jesus ang iyang ministeryo didto sa Galilea. Mahilig kayo si Juan sa paggamit niining pulo nga immediately sa English or diha-diha dayon. Nagsugod si Jesus sa iyang buluhaton pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo. Ug mao kini ang pamaagi ni Jesus sa pagluwas sa mga katawhan, the preaching of the gospel. And that is why ang mga pastor nga gitahasan sa Dios alang sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan, kinahanglan gayud nga magwali. Ug ang pagwali dili kini basta-basta nga buluhaton mga kaigsuunan, gumikan kay ipasabot gayud og duro ang ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Marcos kapitulo 1 bersikulo 14 hangtod sa 15, ang giingon diri, sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. And the very first thing nga gibuhat sa atong Ginoo sa pagsugod niya sa iyang buluhaton mao ang pagpili ug pagtawag sa iyang mga tinun-an.
ug ang pagtawag ni Hesus sa iyang tinun-an aduna gayoy autoridad. Iya lang giingnan sila Santiago, sila Juan, sila Pedro, sunod kamo kanako. And the Greek word means come now, sunod kamo kanako karon dayon. Mausab kini ang tawag sa Ginoo bisan karon. Ang pagtawag sa Ginoo nga dili kita maglangan-langan. Kung musunod kita kang Kristo, musunod kita karon dayon. Ngano man mga kaigsunan, gumikan kay daghang nagplano nga musunod sa atong Ginoo alas 11 pero namatay alas 10:30. Pamalandungi kini nga kamatuoran mga kaigsunan. Ug sa bersikulo 29 diri kita nagsugod sa atong teksto ang giingon diri, gikan sa sinaguga miadto dayon si Jesus. Mahilig yun si Marcos sa paggamit sa pulo nga dayon, immediately. 40 kahigayon nga gigamit kini ni Marcos sa iyang ebanghelyo. And most of them uses this word to stress or use this word to stress the sense of purpose, urgency. Kung maghisgot kita og dayon, but pasabot, walay langan-langan. Dunay urgency, kung sa English pa, urgency of high mission. Makita nato nga tono sa sinulat ni Marcos. Ug ning takda sa kagabhion mga kaigsuunan, atong pamalandungan kining word nga immediately. Diha dayon. Tungod kay gibalik-balik kini ni Marcos sa paghisgot. Everything around the ministry of Jesus Christ had a sense of purpose. There was this sense of immediacy. Walay paglangan-langan. Diha dayon, gibuhat ni Kristo ang iyang tumong. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion. Una, wala naglangan-langan si Kristo. Ikaduha, wala naglangan-langan si Pedro ug ang mga apostoles. Ikatulo, wala naglangan-langan ang ugangang babayi ni Pedro. So minyo ni si Pedro mga kaigsuunan ha. Aduna siya ugangang babayi nga gihisgutan dinhi sa Biblia. Unang punto, wala naglangan-langan si Kristo. At the close of the synagogue, human sa panagtigom didto sa sinagoga mga kaigsuunan, immediately mipauli dayon si Jesus uban sa iyang mga tinun-an nga si Pedro ug si Andres. And it was customary during that time nga magsalo sila sa ilang pagpaniudto or sa ilang pagkaon. Busa pagkahuman dayon sa ilang pagsimba didto sa sinagoga, didto sila midiretso sa balay ni Pedro ug ni Andres, gumikan kay managsuon kining duha. Ug didto pod sa balay ni Pedro ug ni Andres, atua usab ang ugangang babayi ni Pedro. So, ato apo dito. And of course, ang father-in-law ni Peter, gumikan kay wala man gihisgutan sa Biblia, most likely patay na ang iyang ugangang lalaki. And although ang teksto nato wala nagahisgot mahitungod sa asawa ni Pedro, but we could surmise nga nausab ni adtong higayuna ang asawa ni Pedro. Gumikan kay ang giingon sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 5. Please turn there. Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw, sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsuon sa Ginoo ug ni Pedro? Meaning to say, let us not imagine that when Peter roamed around to proclaim the gospel, nag-inusara siya unya iyang gibiyaan iyang asawa. No, kauban ni Pedro kanunay ang iyang asawa sa iyang pagpangwali mga kaigsunan ni adtong dapita. And in this particular occasion, si Santiago ug si Juan kauban usab nila sa ilang pagsalo sa kaon. Now, dili lang katumaong tumong ni Kristo because everything that Jesus Christ did was with a purpose. And even in the context of eating or going to the house of Peter for fellowship meal, aduna gayoy tumong si Kristo nganong mikuyog siya sa balay ni Pedro ug ni Andres. Gumikan kay nasayod si Kristo nga ang ugangang babayi ni Pedro taas kayo ang hilanat.
adunay appointment si Kristo sa ugangang babayi ni Pedro. Nakita nato kini sa Juan Kapitulo 4, versikulo 3 hangtod sa 4. Kinahanglan kunong muagi si Kristo sa Samaria. Nganong giingong kinahanglan? Nga dili man to shortcut. Mas mutaas ang ilang paglakaw, pagpanaw kung muagi sila sa Samaria. Pero ang giingon sa teksto, kinahanglang muagi sila sa Samaria. Pero alang sa atong Ginoong Hesukristo, aduna siya'y misyon sa babaeng Samarianhon. Sa matag milagro nga pagahimuon sa atong buhi nga Dios, iyang giproklamar ang iyang pagkalabing labaw or pagkasubirano. Ug niadtong miaging Domingo, nakita nato ang autoridad sa atong Ginoong Hesukristo batok sa tanang mga yawa. Ang pagdumala sa yawa gipiangan sa atong Ginoong Hesukristo, gisupil sa atong Ginoong Hesukristo. And even the demons could not talk because Jesus Christ exercised His authority over them. Niadtong gihimong bino sa atong Ginoong Hesukristo ang tubig, gidemonstrate ni Kristo nga aduna siya'y gahom ibabaw sa tanang mga binuhat ni ining kalibutana sama sa tubig. Ang tubig nga ordinaryo na himong bino. Ug niadtong nag-ayo si Kristo og mga balatian sa adlawng Sabath, gidemonstrar sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang Dios sa Sabath. Ug niadtong milakaw si Kristo ibabaw sa tubig, gipakita ni Kristo nga aduna siya'y sovereignty over nature. Gumikan kay walay dunay katakos nga mulakaw sa ibabaw sa tubig. Iyang gipakalma, iyang gipahilom ang mga bagyo ug balod. So adunay pagkasubirano si Kristo, labaw pa siya kaysa sa mga weather, sa mga kapanahunan. Ug niadtong giayo ni Kristo ang anak nga babayi ni Jairus, gidemonstrate ni Kristo ang iyang pagkasubirano over distance and space. Gumikan kay layo kayo ang lugar, ang distansya ni Kristo ug sa anak nga babayi ni Jairus. Pero giingnan lang ni Jesus si Jairus nga pauli na, naayo na ang imong anak. So Jesus Christ did not have to lay His hands on the daughter aron siya maayo. Adunay gahom ang Dios ibabaw sa distance and space. Mao nga sa pagsulod ni Kristo sa balay ni Pedro, aduna siya'y appointment with the mother-in-law of Peter, because at that time he was about to demonstrate his power once again. Ang autoridad ni Kristo batok sa tanang or ibabaw sa tanang mga balatian ug pag-antos sa mga katawhan. And I believe Jesus Christ had a much more important appointment with this woman. Ang tanang gipangbuhat ni Kristo dili lang pagpasundayag sa iyang gahom, kundili aron luwason ang mga katawhan, aron ibayaw ang iyang pangalan, aron ipakita sa mga katawhan nga siya ang Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari ug labaw sa tanan. Ang tumong ug katuyuan nganong mikanaog si Kristo niining kalibutana anaa makita sa Matthew chapter 1 verse 21. Ang giingon diri, manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So you see, ang tumong di ay ni Kristo sa iyang pagkanaog ni ining kalibutana mao ang pagluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang kasalanan. Dili gikan sa impyerno lang ha, kundi gikan sa ilang kasalanan. But pasabot ang tinuod nga luwas. Dili lang luwas gikan sa silot sa impyerno, kundi luwas gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Mao nga aduna gayoy tinuod nga kabag-uhan ang mga tawo nga nakadawat sa libre nga kaluwasan gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Now, isip sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ato bang gisunod ang example ni Jesus Christ nga ang atong kinabuhi aduna gayoy purpose, aduna gayoy tumong niining kalibutana?
Wala kita nahimong magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo aron kita mubangon lang og kaadlawon og sayo, magandam og pamahaw at timanon ang mga anak manglaba, and then pagsalop sa adlaw magandam og panihapon matulog, pagkaugma mubangon sa kaadlawon, magtrabaho sa tibuok adlaw, gabalik-balik lang ang cycle sa atong ginabuhat sa matag adlaw. Maura ba kana ang tumong nganong giluwas kita sa atong Ginoong Hesukristo ug nganong buhi pa kita hangtod karon? Pamalandungi kana igsuon diha sa pagtuo. Dili ra kana kay kun maura na ang tumong, wala tay kalainan sa mga dili magtutuo. Giluwas kita sa Dios gumikan kay aduna kitay tumong, ug ang tumong mao nga imantala nato ang mensahe sa ebanghelyo sa tanang mga katawhan nga wala pa makaila sa atong Ginoo. Ang tumong mao nga atong isangyaw ang mensahe sa ebanghelyo sa atong mga anak, ug nga himayaon nato ang Dios sa tanan natong gibuhat. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31. Ang giingon diri, busa kun mukaon kamo umuinom o magbuhat og bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa atong Dios. Ang pinaka-duty nato niining kalibutan na mga kaigsuonan mao nga mahimo kitang liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Giluwas kita sa Dios aron kita mahimong balaan. Busa magkinabuhi kita nga balaan niining kalibutana, mao kini ang atong tumong. Ipasidlak ang atong testimonyo alang sa atong Ginoong Hesukristo. Efeso kapitulo 1 bersikulo 4, nganong giluwas kita ni Kristo, ang giingon diri sa 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo aron mahimo kitang balaan. So you see, muuday kini ang tumong nganong giluwas kita ni Kristo aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Therefore, kung ang usa ka tawo moangkon nga luwas na siya pero wala makita sa iyang kinabuhi ang tumong sa kaluwasan, dili kana mao ang agi sa atong Ginoo. Tungod kay kung pagaluwason sa Ginoo ang usa ka tawo, siguraduhon gayod sa Ginoo nga kanang tawhana nga iyang giluwas mahimong balaan. Busa kung dugay na kang Kristohanon pero wala gayod mo sidlak ang imong pagkabalaan, basig dili ka tinuod nga Kristohanon, basig dili ka tinuod nga luwas. So ang tanan nato nga mga buluhaton, ang tanan nga relasyon nato sa atong isig katawo, ang tanan nato nga responsibilidad, ang tanan nga gihatag sa Dios kanato, kinahanglan gayod nga ipunting nato sa tumong sa pagkinabuhi nga balaan atubangan sa Dios, sa paghimaya sa atong buhi nga Dios, ug sa pagsangyaw sa maayong balita sa ebanghelyo. Mao kadto ang unang punto, si Kristo sa tanan niyang gipangbuhat, wala siya naglangan-langan, iyang gibuhat dayon ang iyang tumong. Igsuon sa imong Kristohanon nga kinabuhi, gibuhat mo ba ang imong tumong dayon or daghang mga oras nga nausik? Hinaot nga hinulsula nato ang atong pagkalanganan. Higala nga wala pa kang Kristo, ang imong tumong niining kalibutana, mukaon ra, mabuhi, mag-enjoy, mukaon, murag yun ang imong tumong. Huna-huna nga adunay paghukom. As it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Pamalandungi ka na, higala. Ikaduhang punto, dili lang si Kristo ang wala naglangan-langan, kundili ang iya usab nga mga apostoles. Wala naglangan-langan si Pedro ug ang mga apostoles. Unsa may wala gilangan-langanan ni Pedro ug sa ubang mga apostoles? Basahon nato ang Marcos kapitulo 1 bersikulo 30. Ang giingon dire, niining higayuna ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda sa pag-abot gayod ni Jesus didto. Gisuginlan dayon immediately gisugidlan dayon siya mahitungod sa masakiton. Malipayon kaayo kining mga disipuluha gumikan kay nasaksihan nila dito sa sinagoga nga gipalayas ni Kristo ang mga yawa. So malipayon sila. They felt joy.
to see their master casting out demons. Their hearts were filled with joy, puno sa kalipay. Gumikan kay nasaksihan nila ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Nasaksihan nila ang autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. All people had been amazed at their master. Sumala pa sa versikulo 27. Now, sa ilaang pag-adto sa balay ni Pedro, ma-imagine ako nga nindot kaayo ang ilang conversation, basig ilang gihisgutan ang ilang presko kaayo nga kasinatian. Pero sa ilang pagsulod sa balay, ilang nasaksihan ang wala nila gi-expect. Naghigda ang ugangang babayi ni Pedro. Taas kayo ang hilanat. Ug ang ilang response, ang giingon sa atong teksto, gisugilon dayon nila kang Jesus, ang mahitungod sa ugangang babayi ni Pedro. Nganong wala man sila naglangan-langan sa pagsugilon dayon kang Jesus. Of course, ibalo na si Kristo, gumikan kay Dios siya. Pero ang mga disipulo, wala naglangan-langan sa pagsugilon dayon. Ang pagsugilon nato sa atong Ginoo, sa atong mga kabugaton, dili nato kinilangan-langanon. Ang pagsugilon nato sa Dios sa atong kabugaton, pagampo ka na igsuon, pagampo ka na higala. Nasayod ang mga disipulo ni Kristo nga makahimo si Kristo sa pag-ayo. So unsa pa ba ilang gilangan-langan? They immediately reported the matter to Jesus Christ. At usab sila didto sa kasal, didto sa Kana sa Galilea. Og niadtong gihimong bino ni Kristo ang tubig, of course, ang ilang pagtuo naligon. Ug walay duda, nasayod sila nga makahimo si Kristo sa pag-ayo sa ugangang babayi ni Pedro. So kinsa pa ba ilang suginlan sa kabugaton ni adtong tungura? Walay nahikay nga pagkaon, gumikan kay naglubog, nagmasakiton ang ugangang babayi ni Pedro. Wala sila'y kanon. Asa pa ba sila musumbong sa ilang kabugaton? Now, si Pedro later, John chapter 6 verse 69, ang giingon ni Pedro, asa pa ba mi moadto? To whom shall we go? You have the words of eternal life. So alang sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong taknaa, the very first move was to turn to Christ and inform Him about the sickness of the mother-in-law of Peter. Ang giingon sa atong teksto, and immediately they spoke to Jesus about her. Daghan kayong mga higayon nga ang mga katawhan sa Dios guilty. Tinuod ba kini sa imong kinabuhi igsuon? Nga the moment nga nakaatubang ikaw og kabugaton, abtik ka diha sa mga pagampo. Or abtik ka nga mangitag solusyon nimo sa imong kaugalingon, ug wala gani ka miampo sa Dios o gisumbong sa Dios ang imong kabugaton. Do you immediately turn to Christ in prayer? Do you bring your petitions to Him immediately? Kinahanglan mao kini ang tinguha sa atong kasing-kasing. Kinahanglan mao kini ang focus sa atong kasing-kasing. Dili lang ang pag-ampo ug pagtugyan sa Ginoo sa atong mga kabugaton. Now, what about sa mga panalangin nga atong nadawat? Abtik ba kita nga mopasalamat sa Dios? Well, subo nga pamalandungon, the disciples did not always do this. Kung atong basahon ang Biblia, katong nagproblema sila, gumikan kay 5,000 ka mga kalalakihan nga kinahanglang pakanon. Dili pa labot ni adto ang kababaihan ug mga bata, so more or less 15,000. Nagampo ba sila dayon kang Kristo? Wala sila nagampo. Ilang gi-ekspresar ang ilang pagproblema tungod kay giingnan sila ni Kristo nga pangita og kuan, pangita og pagkaon nga atong ipakaon niining tawhana. So ang ilang giingon, Lord, bisan pag usa ka tuig nga sweldohan, dili igo nga pakanon kining mga tawhana, pero gitest lang sila ni Kristo. Og nabagsak sila sa test ni Jesus at that time. But Jesus Christ did feed the 5,000 men, including the women and children, and that made it 15,000 more or less. Wala kini gibuhat dayon sa mga disipulo ni Kristo og subo kayong pamalandungon nga dili kita sa tanang higayon abtik sa pagtugyan sa Dios sa atong mga
kabugaton diha sa pagampo. Garbo ka na igsoon. Garbo ka na. Dili kita abtik sa pagpasalamat sa Dios. Walay utang kabubuton sa atong buhi nga Dios. So magampo kita nga mahimong sentro gayod si Kristo sa atong kasing-kasing ug huna-huna. So mo kadto ang unang ikaduhang punto, wala naglangan-langan si Pedro ug ang mga apostoles. Wala sila naglangan-langan sa mga pagampo. Well, ikatulong punto ug pinakakatapusang punto, wala naglangan-langan ang ugangang babayi ni Pedro. Unsa may giingon sa Marcos 1:31, pagkahuman nga gihuwasan siya sa hilanat niya. Unsay giingon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 31, ang giingon dire, giduol siya ni Jesus, gikupta ng iyang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan siya sa hilanat, or gihuwasan sa hilanat ang masakiton, ug unya misilbi siya kanila. Wa pud siya naglangan-langan og silbi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang mga tinunan. Nagandam siya pagkaon dayon. And immediately the fever left her and she ministered unto them. So ang ugangang babayi ni Pedro, taas kaayo ang hilanat, ang giingon ni Lucas, fiery heat. Init gayud kaayo. Basig viral to, or bacterial, or viral ang nakapahilanat kaniya. And most likely kadto nga balatian, grabe gayud kayo, ikamatay ito sa ugangang babayi ni Pedro. Bedridden siya, bedridden, wala siya nakabangon. Ang term ni Dr. Luke sa maong hilanat is great fever. Now, niadtong giayo siya sa atong buhi nga Dios, wala siya gapungko sa daplin sa time pa, mulingkod sa ukadaliha. No. There was no gradual recuperation. She arose immediately and ministered to Jesus Christ and the disciples. Human niya madawat ang kaayuhan sa iyang balatian. She immediately rose and began serving the Lord Jesus Christ. Wala lang kay giayo siya ni Kristo sa iyang balatian, ang iyang kasing-kasing usab. Aduna nay kasing-kasing nga moalagad dayon sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay ang Griego nga pinulungan is diakoneo. Buti pasabot, nag-alagad siya kang Kristo. She arose immediately and served Christ. Mauba usab kini ang tumong sa imong kinabuhi nga alagaran ang atong buhi nga Dios. Buhaton ang tanang mga butang alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Sundon ang iyang pulong, mutubo diha sa pagkabalaan, buhaton ang buluhaton sa pagpanangyaw ug pagpaambit sa ebanghelyo. Aduna ba ikay nabati karon nga mubo ang atong kinabuhi? Kinahanglang dili kita maglangan-langan. There is this sense of urgency. Hinaot nga mahigmata kita niini nga kamatuoran. Ug alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo. Hinaot nga butangan sa Ginoo ang inyong kasing-kasing og sense of urgency nga maghinulsol sa sala. Umudangop sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagtuo. Sense of urgency nga makig-uli sa atong buhi nga Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. You could die tonight. Posible nga mamatay ka karong gabiuna. Muatubang ka sa atong buhi nga Dios diha sa paghukom. Ug wala na, ulahin ang tanan. Ayha pa ka maghinulsol. Ayha pa ka mupaubos sa atong buhi nga Dios, ulahin na ang tanan. Buhata kini karon dayon. Hinaot nga karon dayon. Kay ang pagbasol dili gayud maguna. Karon dayon. Pag hinulsol sa imong sala ug tuuhi si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kagabhion. Hinaot nga ang among kinabuhi aduna gayoy tumong sa pagpangalagad kanimo, pagkinabuhing balaan, muliwat kang Kristo, ug pagpaambit sa kaluwasan nga among nadawat gikan kanimo nga libre sa mga wala pa kang Kristo. Ug hinaot nga ang among mga higala nga dili pa magtotoo, hinaot nga dili na maglangan-langan.
mudangup kang Kristo diha sa paghinulsol ug pagtuo. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.